Sabunan. Marites. Sus, mo din hinungdan. Kalmahan sa atong kamay, kalmahan tong kamay kay murag. Ay, kini gabawg lang agi ani pero katong Marites, kato si Jisa og si Imsay. Katilaw gid sila ani ron kun di man gyud sa mamatay sa samad. Aw, anhi gid sa titanos. Sus. Jay, sus abi man akong dito kagawas si Manilin. Katong gidas kolektor. Napaggawas man di ay sus animal. Why siya makuan sa? Nga nakagawas man sa to siya may pato to gitabangan sad. Dapat giplantiran to nato siya. Ay, ayaw mo ata ko eh. Bad lang. Uy, day! Ay, ingo bad! Palautang kito sa tong lugar, day. Madamay ta, day. Di basi pala utang polisi, pala utang na lang. Adili, sad. Na, ang bugira sa katos tanan siya, di ba, day? Oh, uy sa tong. Wagi sa matubangan ni Jessa. O wala na Pati bang humot ka? Humot ka ayaw niya. Humot ka. Mga lamig kag mga Ay, niya, salita. utang di ay. Utang na tanan. Ang shoulder bag, day. Gagilaw-gilaw pag imaniman. Wap ay first payment. At imanayin taon na Utang na diya. tanan. Yung mga sinuluban. Inutang na. Ya, ang sa. Okay ra juta ng inanang. Masigitag pa. Suya ba? Og! Cash! Parang dili inuta ba? Kani okay. Okay naman eh. Tag-gisa man eh. Kana kanya. Yan yung gusto ka nang. Utang sa bayag ko. Mga uling, Ako uling. ng sigarilyo, inutang ra ba yun ako? Oy. Pila man na inutan nimo tag pila tag-gis naman na. Hindi ka tayo ha. Day! Dili, 5 ra sad nito. Ay, 5. Dili gani ikaw ang istoryahan, day. Ngano go to? Di ay lagi apil ba? Apil ka sa mong kalagot to bayanan lang. Chisa. Hoy, kamu pa. Gawas. Dito pala ko sa layo ay. Di mo ba kinako inyong tingog ay. Ako lang po sa inyong gilibak, no? Kalma lang dito ba dyan? Kalma lang kay. Ayaw pag apil-apil na kay. Mas mo-apil ka ni. Di na ka doon kay. Kung Sure siya ka? lang. Di ra ba yun Tayan nga niya. Habol. O lagi. Tayan to ni hapon mo. Dili mo mamatay sa mat. Ani, pero sa titanos mamatay mo. What's up? Ay, wala lang day. Kalma lang day. Jisa! Ilista niya to. Oh. Kay bugnaw kayong barangay hall. Ah. Pwede na to anytime pwede na to ni ipabalhog dito. Wa man ni siya. Abim na kong life sentence tong pagdalas collector ay. Sus, agawas pa man di ay Agawas pa man. Ayaw mo ay Martes. Kalma lang day. Imbis nga mo kuha mo sa inyong silingan kung unsay naabot inyo ha pahilong iduot. So sa inyo lang nasuya mo kay ako pala utang tuod ko pero ang akong kwarta nag-awas-awas. Oh, nag-awas-awas inyo. Unsa man yung kwarta wala. Suya lang mi. Nag-awas-awas pero utang inutang. Nilon. Bantog ra man. Bantog rang collector. Gasigang ilaw og tinungas kay nangita sa asa si Manilin pag-awa ra Dagan pa jud siya. Dagma mo. Ayo. Sus, mi adyo ninyo. Kalma lang kay. Hindi pa lang ko maharap sa ay. Dugay ra tamo di ko tong bugnaw mo gani ang munisipyo. Ang menteryo bugnaw pod kamo na lang duhang gipaabot inyo mga maraya tayo. Ayabo ta dito. Ayaw na gid. Ayaw na. Oh, basta may ko ni anak. Basta may ko eh. Buhay ko dai. Palako. Di jud ko mulakaw diri. Hindi ko kabusog. Oh, basta nagluot lang mo. Basta may ko na. Basta may ko eh. Basta may ko. Basta lagi may ko muri og. Oo, mapriso ka. Oo, dili na ako usik-usik. Saya ako na ilabay day. Dili lang din ako usik-usikan ang ako ang kusog, ang ako ang oras, aning mga marites ay mga suyaon kayo sa kung kinabuhi jud kay wa manggod sila, wala sila nga naanak ko, na ang naanak ko dili na lang makabot mao na nga. Magsakit ang ilahang dughan ko makita sila na ko nga siksik kay ko. Hindot kayo akong bag sayang nga ko gidab na ko ta kong bag na dagko kayo kadina ang sling da kay sus usa ka lang dos ato ay. Buak gisiguro handot ugma di gisiguro mo kamata. Bantay bitaw ha. Og naaloy collector mo ingon asa si Manilin. Kung nakakagani kolektor mo abot gani, wala na mo'y labot. Ako ka na ng problema. Dapat yung problema kung ako ang nangutang ko na kamo ako gipabaya, di ba? Oh, Wala na may labot. Unya man ara man magsusuko ito. panay kayo. Sure mo. Oh, sura ninyo para nangutang na asa ang address di na nagsura ninyo. Syempre. Pilingon ra kaayo mo. Abi pala importante kay mo che. Ha, check daran. Ay, ko ni kay basta Teritoryo nila mo. So ko ay, ingon ko kuha ng teritoryo. Ingon kita di ako gani. Trespassing. Trespassing. Hoy, ako lang gibot akong gisaa ninyo nga makagawas gani ko atong pagdaan sa kolektor nako mo bawas jud ko ninyo ingon ko mark my word gani. Ah. Kalma lang. Oh, mubalag ako. Bilyarin. Ay.
Oh, gani kini ako bato sa inyo hari ay. Sir, good morning, good afternoon. Oh, May adlaw, sir. kita ka ni straw? Putol man ganina. Sir, timing ka, sir. What? Unsa wrong timing? Ako na wrong timing. Wa man sustain chat ka daan, sir. Unin. Ay. Baron ko piya. Oh, aron mo sibat kasi inyo ha, umutat ko na, mo-text ko. Sir, Nag-awas-awas ra ba kuno yung kwarta? Aw, oh sakto kayo. Kana nagawas-awas amin na di imong utang ko nagawas-awas nagbaha. Okay. Ay di unsa di tinuod pag ya, isugi na sir. Ayo pag ginahinay. Tingog ka na. Ginahina ka na. Ato ta sa balay, sir. Di na kailangan mo ato sa balay. Ang kwarta nimo diha abi kay in town. Ang imong utang 50 mil na. Anya ang tubo na sa 100,000. Naunsa naman na. Nadako pa man ng tubo kaysa imong giutang. Nagsige kay sad-sad. Nagabog na lang ni straw dire. Yaw-yawin maayo, sir. Nasaad si sir. Ala, diri kinamala. Gimi. Wa gani na ako gi. Ituyo kay na ako kay na grabe na pagka sus. Ay sus. Ang mga baba, sir. Oh, mao gani ko para di ka gusto magyaw-yaw ko. Bayarin ako. Naunsa man na. Kaya na rin simple god. Sir, ang quality kwarta lagi sir. Nabi ka sa balay, sir. Ay sus. Kanang mga style in town ay unsa naman town ay nas balay good town. Ay ko ina gibi kukuha ng balay. Mina. Ibad. Na, lagi sa balay lagi, sir. Astilana. Ano na, huwag pang gini-gini ang Live ni, live. Agoy. Hoy, ganun nag-live ka? Ano Saan man in town? Ano nag-live ka? Ano Facebook mag-live ko? Ito na sa balay lagi, sir. Shout out. Balay. Wala. Way balay. Andre. Ibaw ko. Kaya nag-ato abot sa balay. Pawaton ko ni mo sa gawas. Naghuwat na ako sa gawas. Ikaw susod. Di na dyan ka mga ble. O, kaya ba ko manglak. Gapong ka manglak. Hindi mo ay pag-live. Sila na sa kana. Sir! Tampo bayad. Goroya na, sir! Kaninahe, sir! Ay, nakagawa sa sir! Sir!